Nadakpan atol sa entrapment operation niadtong Sabado ang usa ka lalaki nga giingong mubugaw ug mugamit og mga menor de edad. Aniyang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Na-rescue sa mga sakop sa Women and Children Protection Center Visayas Field Unit ug sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang unom ka mga menor de edad nga giingong gimolestya sa usa ka 33 anyos nga lalaki. Nadakpan si Joey Michael Donuzo atol sa entrapment operation niadtong Sabado sa hapon sa usa ka fast food restaurant sa Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. Base sa inisyal nga imbestigasyon, ibaligya ni Donuzo ang mga hubo nga hulagway sa mga menor de edad nga nagpangidaro 9 ug 14 anyos ngadto sa mga langyaw. Subay sa maong operasyon, giadto usab sa otoridad ang silingan sa suspeksado ug diha na rescue ang laing upat ka mga menor de edad nga lalaki nga nagpangidaro 12 ngadto sa 14 anyos nga gimolestya usab. Anaana sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development Central Visayas ang mga na-rescue nga batan-on. Mag-atubang og kasong kalapasan sa Anti-Trafficking in Persons Act, Cybercrime Prevention Act ug Anti-Child Pornography ang sospek. Chari Coronel, Newsbeats.